Kamanghurang anak ni Tatay Carlito nga iyang gipasagop ug atoa karon sa kauluhan ang nagtinguha nga makita ang iyang amahan. Ani ang report. Nanawag sa GMA Regional TV ang nagpailang anak ni Tatay Carlito haka nga si Joel Labrador kansang bansagon nga gidala karon mauna ang bansagon sa nagsagop kaniya. Mato ni Joel nga wa siya masuko sa iyang amahan bisan og gipasagop siya sa laing tao, inay nangandoy siya nga magkakita siya sa iyang amahan. 25 anyos na karon si Joel, 2 anyos pa lang siya dihang nahimulag sa iyang amahan. Hey, papatawad na kita. Mismo na ba siya? Wala naman po akong galit sa'yo. Wala. Samtang gidugang sa anak nga gusto unta niyang makita ang iyang amahan apan bag-o lang siya nakasulod og trabaho ug wa usab siya igong kwarta nga magamit pagpauli sa Leyte. Gusto niyang inig-abot nas panahon magkakita silang duha dito sa dapit nga ilang gipuy-an. Gusto niya makipagkita sa akin. Sabihin niyo na lang po na doon na lang po kamo siya sa probinsya kasi uuwi naman din ako doon eh. Layo man apan dunay mensahe si tatay sa iyahang kamanghurang anak. Sa pikas bahin, miani og managlahing reaksyon ang istorya sa kinabuhi sa amahan ug anak. Usa na si Lucille Morelio nga nagvideo kaniadto sa nag-viral nga nahimong dalan nga natultulan ang iyang anak. Si Lucille ang saksi sa kinabuhi ni tatay sa pagpuyo nini sa asiras kuyog ang iyang mga iro. Dako na kay itong tabang nga siya di ay naatoy walay nakatagad sa iyahang panghinanakit nga kailangan jud niya makita iyang anak niya walay nakatabang niya. Tungod nako unya nako pinaagi nimo Sir Alan Domingo dako kay siyang tabang. Si tatay may balik na sa Leyte human nagkauliay sa maayong kabubuton sa lain niyang anak nga si Arnel. Apan mobalik kuno siya sa Pasko aron makauban og dugay-dugay ang iyang anak. Kauban si Cleofer Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.